of line nga equipment. Maayo kay kalidad, ang latest good nga mga equipment ang ilang gipamalit. So, pila to ka bilyon ka pesos ang ilang gasto pamalit og equipment. Pag abot na sa mga equipment, buylo na ang ilang produksyon. Pagtapos buwan, kit as accountant, ini mo ang kompanya, nangabot na itong bagong equipment na mangyapon tayo rental. Ano na nga bang mangyapon ta og samang equipment gikan sa ubang suppliers? Hay man ning atong bag-o nga mga equipment. Dito na sila nagsugod og duda. Sus, ang ilang bagong equipment di mao ang napalit, mga substandard nga equipment. Kana bang dili top kining brand ang napalit nga mga equipment niya, karaan. Ya kung gamiton nila inferior ang quality sa ilang produkto. So, tuwara dito silang bodega ang mga ekipo. So, ang nangabang sila og equipment nga katong latest aron dili mabantayan nga ni deteriorate ang ilang produkto. So, doble ang ilang gasto. Nausik ang ilang gipamalit nga mga ekipo, magagasto pa sila din. So, ilang isusi. Unsa man ni rason? Nag-among-among lang sila sa kompanya o nangwarta gini sila? Anong warta gini ay? Katong mga karang equipment, gipaabangan nila o ubang mga kompanya na nagkinalal ato mga ekipo ha. Unya, ang ilang gideklarar top brand man ang aktual gipamalit inferior nga brands, dako kay sila kickback. Dako kay sila og kuha. Sus. Aska naghahanap po nung nga tangtang eh. Mga dagko kay mga ranggo sa mga pero naabdan og pila ka buwan. Una na bantayan. Pero daghang salamat sa mga accountants na mo nakabantay. Kini mga accountants kinahanglan nig kaisog. So mga CPAs gawa sa inyong kamaayo sa numero, paghupot sa mo kaisog. Kay dunay manghudlat ninyo. Dunay mo haylo ninyo. Dunay mo influensya ninyo. Dunay mo saag-saag, dunay mo libog-libog ninyo. Barog sa katarong. Ayaw mo pa peri. Ayaw mo pa hudlat. Pero, muna, kinahanglan man kagamay politika, kung ana ka ang posisyon na, pangita dihagdaan kinsay tarong ng mga opisyal sa inyong ahensya, kung gobyerno man, sa inyong division, sa inyong departamento, kung pribado nga mga kompanya man. Aron nga, doon na kay kasumbungan, doon na kay kadangpan kung apikiho na ka sa pagtuman sa imong trabaho. Kay kasagaran sa mga tagduma sa mga kompanya, gusto og tinarong. Kung saan pagtunay sila negosyo og binuang. Pildi ka kung ang labing dagko na mao'y nagbinuang. Pero di siya na mubarog inyong kompanya kung ang labing dagko mao'y kurakot. Hagsa ng inyong kompanya. Or sa atong gobyerno, kung ang labing dagko mga opisyal mao'y kurakot, kuyaw. Nya maura ba ginahitabo sa atong nasod? Tanawa ang kinatasaan na itong mga opisyal, may labing kurakot, may labing kawatan, may gipasangilan sa labing grabing kawat. Unsa may mahitabo diri sa ubos? Doon na ba pockets of integrity na ito makitaan diri sa ubos sa nagalilain nga mga ahensya? I assure you, doon na. In fact, mas daghang buutan sa ato mga trabahante sa gobyerno. Pero maulagi, inigyamar dagko, wa na mahimo. Ug mao niya nga atong gobyerno. Sige tagpangutang, wa ta kakita og gidapatan sa atong utang.